Okay, mayong hapon na pod mga estudyante. Salamat sa Ginoo nga makapadayon na sad ta karon sa ato nga klase. Ug ang ato karon nga topic is about the unity of the Godhead. The unity of the Godhead. Okay, mo na tong topic. Then another definition sa God's Trinity is this. Gikan ni sa Wilmington nga libro. Nindot po ni dito ang iyang gihatag nga definition about Trinity. So mato din i-record ninyo. Mas maayo inyong i-record. I-note ninyo. Okay? Mao ni ang another definition for Trinity. There is only one God, comma. But in the unity of the Godhead, there are three eternal and co-equal persons, semicolon. The same in substance, comma, but distinct in subsistence, period. So, mao ni ang laing definition o nindot nga definition about Trinity. Okay, usbon ako. Mao ni, there is only one God, comma. But in the unity of the Godhead, there are three eternal and co-equal persons, semicolon. The same in substance, comma, but distinct in subsistence, period. Okay, nakuha? Daghang nag-accuse mahitungod sa Trinity. Kay matoy pa nila, wala man na sa Bible. Sama sa rapture, wala man po na sa Bible, kanang word rapture. Pero nga nung nagtuo man ta, kaya kamatuuran na diha. Kasi, in time na ta, computer age na, daghan na kaitam nga terminologies karon. Okay, mga nindot nga mga terminologies sa atong panahon. Computer age na gud ta. Okay, balikan na to. This is what we call another definition for Trinity. Ang simple nga definition sa Trinity mo ni. One God in three persons. Pero ang iya ang kinagitawag og kanang klaro nga definition sa Trinity concerning God in one God in three persons mo ni. There is only one God, comma, but in the unity of the Godhead, there are three eternal and co-equal persons, semicolon. The same in substance, comma, but distinct in subsistence. Importante ang punctuation mark, kaya ron dali ninyong ma-memorize. Okay? Dugay na kaya ning definition during sa yung Bible school pa ko, pero until na memorize gyapon ako ni ang nindot nga definition about Trinity. Unsa may gipasabot ani pastor? Bago na ko ihatag ang ibig sabihin na usbon nako aron na ma-record yun ninyo klaro din ha. Kay nagpangutan na panguban nyo, wala kakuha. Sige utro. Mao ni ang definition sa Trinity according to Wilmington nga book. Pero this is real. Wa ta magbase sa book. Pero mao ni ang hinsakto nga in accordance with what the Bible says talaga. Okay, usbon ako. Mao ni ang definition sa Trinity. There is only one God, comma, but in the unity of the Godhead, there are three eternal and co-equal persons, semicolon. The same in substance, comma, but distinct in subsistence. Okay, ang ibig sabihin, aduna lamay usa ka Dios, apan diha sa panaghiusa sa pagka-Dios, adunay tulo kadayon og pariha nga mga persona. Pariha ra gyud sa iyang pagkasiya, ibig sabihin sa iyang pagka-Dios, apan lahi-lahi og trabaho or opisina. I give you an example. Kung arita sa salvation, ang God the Father mo ang planner sa atong salvation. Siya ang planner ha. But kinsay nagbuhat sa salvation? Ang
ang anak, si Jesus Christ, siya ang nagbuhat sa salvation. The word Jesus means Savior or salvation. Siyang mibuhat. Kaya ang paagi nga mabuhat ang kaluwasan, mamatay man naman luluwas. So, kinsa may namatay? Si Jesus. Kaya siya may nagpagkatao, ang tao ra may mamatay. Ang Diyos di man mamatay, kay Espiritu man. And the Holy Spirit is the witness of our salvation. Morning nga, lain-lain sila og mga trabaho, pero usbon ako, they are interdependent, nagtinabanganay. Alright? So, karon, nagpresita. Let's pray. Let's pray. Once again, Lord, thank you so much for the privilege you have given to us. Makapadayon mi sa among klase. Naghangyo ko, Lord, gamitay mga lagad, tagaeg kaalam ang mga Bible students, bisan mga bata paninguban ani, pero makasabot ni sila, pinagi sa imong grasya. Lord, akong pagampo, gamitan ni mga batanon. Salamat, Lord, dili aksidente ang among kinabuhi. Gibuhat minimo with a purpose. Ug salamat, Lord, ni mga batanon sa ilang kabatanon, imo na silang gikaluyan. Imo na silang gitagan sa imong grasya aron masabtan ang dakong kaluwasan sa Dios. Lord, himo silang blessing sa ilang family as you promised to us. Believe in the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved in thy house. Lord, I pray, gamitin mga alagad, speak everyone's heart, masabtan kini, in Jesus' name, I pray, Amen. Okay, so balikan na to. Ang atong topic karon is about the unity of the Godhead. Ang panaghiusa sa pagka-Diyos. 3 persons, pero wa magasumpake, wala mag-away, nagtinabanganay, okay, na ay gigitawag og kooperasyon, ug mao ni ang iya ang insakto nga meaning or nindot nga meaning about God's Trinity. There is only one God, but in the unity of the Godhead, there are 3 eternal and co-equal persons, semicolon, the same in substance, but distinct in subsistence. There are 4 main things with the 3 persons of the Godhead are united or interdependent. Ni ay makita nato dire upat ka butang atong hisgutan karon under sa atong topic nga the unity of the Godhead. Upat ka mga butang 4 main things where the 3 persons of the Godhead are united or interdependent. Ato makita dire kining tulo ka persona sa pagka-Dios nagakahiusa ug nagtinabanganay gayod. Una is in creation. Number 1, in creation. Nagtinabanganay. Dunay nagpangutana nga di mo tuo nga si Jesus Christ God. Ingon siya, kung tinuod nga God si Jesus, mabasa unta sa Bible nga creator siya. Kaya ang Diyos may creator. The answer is yes, talagang mabasa. Kung tinuod nga ang Holy Spirit, Diyos, then creator po siya. Talagang creator siya. So ato na hisgutan. Okay? The first thing we have to consider concerning the unity of the Godhead ug sa ila ang panagtinabangay, number 1 is in creation. Ato makita dire during creation time, the Father, of course, siya na involved kay siya man ang magbubuhat. Tingnan natin sa Genesis chapter 1 verse 1, ingon dinhi sa atong gibalik-balik na nga text kaniadto, in the beginning God created the heaven and the earth. So I question din ha, sigurado ta nga ang God the Father naagyo diha. Pero as we have known already, nga kining God din comes from the original Hebrew Elohim, that is a plural form of the Hebrew noun Eloah. Plural lagi, pakita na daan diha. So sa Malakay chapter 2 verse 10, nag-ingon din Malakay chapter 2 verse 10, have we not all one Father? Hath not one God created us? So matod pa dinhi, dili ba nga doon na lang tayo usa ka amahan tanan? Dayon usa ka Dios ang nagbuhat kanato. So it refers to God the Father. Have we not all one Father? So refers to God the Father gyud. Nga tumakita dire nga usa lang ka Dios ang nagbuhat. Okay, wala ni magpasabot lang kay Abraham nga ang Israel kaliwat ra ni Abraham. Kay daghan man po silang gitawag nga father. Gitawag nila og patriarch. Apel si Abraham, Isaac, Jacob. Pero kini nag-refer gyud first and foremost sa creator, ang Dios nga magbubuhat. Mo nang diri, hath not one God created us? So during creation time, of course, God the Father
was there as the Creator. How about the Son, Jesus Christ? Okay, tingnan natin. Unsay giingon dinhi sa Genesis chapter 1, unsay giingon dinhi ingon pito, in the beginning God created the heaven and earth. Jesus Christ as God with the Father, diha usab siya. Nga naman plural ng God dinhi. Di ba nakita na to, plural from the Hebrew Elohim, plural. Tanawa sa verse 3, Genesis chapter 1 verse 3, and God said, let there be light, and there was light. Walay nabuhat kung wala ang Ginoo namulong. And God said, let there be light, and there was light. Ang Diyos mingon, maanay kahayag, ug dihay kahayag. So, katong pulong dito, nga migawa sa baba sa Diyos, maoto si Jesus. According to John chapter 1, verses 1 to 3, nga matod pa ni John the Beloved, ang pinaka-close nga apostoles ni Jesus, ingon pa niya sa sinugdan mao ang pulong. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Capital letter W na. Ingon pa dito, all things were made by Him. Ang tanang butang nabuhat pinaagi kaniya. Nag-refer sa pulong. Nga naman, disir ang Ginoo mihimo sa bisan unsang butang o nakahimo sa tanang butang, namulong manusa. Ingon man siya, maanaay kahayag. Bugdihay kahayag. So ang pulong mao ang hinungdan ngano na nahimo ang kahayag. Ug matod pa ni John, and the Word was made flesh. Ug ang pulong nahimong tao, ug miipo namo og puyo, nakita namo iyang himaya, ingon nga bugtong gipakatao sa amahan, puno sa grasya ug sa kamatuoran. It refers Jesus Christ, the only begotten of the Father. Si Jesus Christ, full of grace and truth. Matod pa sa John chapter 1 verse 17, for the law was given by Moses, but grace and truth came by Jesus Christ. So ato makita din nga ang pulong di ay nga gigamit sa Dios pagbuhat sa tanang butang, si Jesus di ay ug maoy nahimong tawo, nahimong manluluwas na to, the only begotten Son of God. O napailain, Ephesians chapter 3 verse 9. Ephesians chapter 3 verse 9 nagingon, and to make all men see what is the fellowship of the mystery, which from the beginning of the world hath been hid in God, who created all things by Jesus Christ. Giklaro diri nga gibuhat sa Dios ang tanang butang pinaagi ni Jesus Christ. Mao na nga sa diyang miingon ang Dios, manay kahayag, dihay kahayag. Kadto dayng pulong mao to si Jesus Christ nga nahimong tao. Ug ingon ang Bible nahimong manluluwas na to. Ingon ang Bible dinhi nga ang Dios may buhat sa tanang butang pinaagi ni Jesus Christ. Giklaro gina sa Bible nga si Jesus Christ ang pulong nga mo'y gigamit sa Dios sa pagbuhat sa tanang butang. So in creation, God the Father was there. The Son of God, Jesus Christ, was there as the Word. And then how about the Holy Spirit? Matod pa sa mga dili matinuohon kon ang balang espiritu Dios nan creator sab siya. Of course, tingnan natin in Genesis chapter 1 verse 1, in the beginning God created the heaven and the earth. Kinsay magbubuhat? Ang Dios. Ang Dios lamang gayud. Pero kinsa nga Dios diri gisgutan? Plural. Hindi nag-iisa ang kanyang persona. Although usa lang siya nga miingon maana ay langit, pero katong pulong nga part sa pagka-Dios sa Dios nga namulong, maoy gihimong tao, and that is Jesus. Diha nimo makita ang power sa Ginoo. Kaya pastor, di man mahimo na to. Natural ka di man ta Diyos. We are talking about God. We are limited being, but God is all-powerful. Mo nang di na tala matingala na. Have faith in God. Okay, in verse 2, tingnan natin. Genesis chapter 1 verse 2. And the Spirit of God moved upon the face of the waters. Involved ang Holy Spirit. Nagtrabaho siya. Naa siya ang Holy Spirit. And the Spirit of God, capital letter S, move, naglihok, nagtrabaho, ibabaw sa naong sa katubigan. Okay, unsa pa laing verse? In Genesis chapter 2 verse 7. Genesis chapter 2 verse 7. Okay, i-note na lang ninyo. Take note na lang, take note. Kay basig na paspas ra ko. Ingon pa din ni Genesis chapter 2 verse 7, and the Lord God formed man in the dust of the ground, and breathed into his nostrils the breath of life. Sa diyang nabuhat sa Ginoo ang tao, sa diyang tao na iyang gibuhat, ingon ang Bible,
gakuha siya gikan sa abog sa yuta. Sato pa, lifeless, abog ragod, gipurma niyang tao. Then, iyang giginhawaan, ang ilong sa tao nga iyang gibuhat, giginhawaan niya sa gininhawa sa kinabuhi. Unsa man tong gininhawa dito? That is Spirit of God. What is Spirit? Breath. Life. Okay? Ingon pa dito, giginhawaan sa Diyos. Ang amahan hanaa. Napod si Jesus, napod ang Holy Spirit. Yes. Giginhawaan niya ang ilong ni atong tao. Gipurma niya gikan sa abog sa yuta. Dayon, giginhawaan niya sa gininhawa sa kinabuhi, and man became a living soul. Dito nahimo na gyud ang tao. Nga ang tao nahimong buhi nga kalag. Ang kalag ibig sabihin na sa mind, will, and emotion. Ang lifeless nga body giginhawaan gitaga kinabuhi, ang tao nakabaton dayeg mind, will, and emotion, and that is soul, living soul. Ug ang tao nagrefer siya sa body, became a living, that is life imparted, a living soul, that is soul. Gapasabot nga ang tao gid ay gibuhat sa mas dagway sa Dios, na involved ang tulo, body, soul, and spirit. Trinity po din tao, pareha gud sa dagway sa Dios. Dili na nawong ang ibig sabihin kay gwapo biya ng Dios kay nato. Gawas ato nagpakatao si Jesus Christ, dili siya attractive according to the Bible. Pero sa dinabanhaw siya, ang tinuod nga pagka Jesus peteg yung gwapo ha. Gwapo pa sa mga gwapo. Natural. Kahibalo gani siya mubuhat og gwapo, unya siya dili gwapo. So mao ni makita nato. Okay. Tinuod ba nga kanang giginhawa dire nga gininhawas kinabuhi mao ni ang espiritu? Tingnan natin sa Job chapter 33 verse 4. Job chapter 33 verse 4. Anong sabi? Job 33 verse 4. The Spirit of God hath made me. Klaro. Unsay gingon ni Job, ang espiritu sa Dios nakabuhat kanako, and the breath of the Almighty hath given me life. Og ang gininhawa sa labing gamhanan mihatag kanako kinabuhi. Ang gininhawa sa Dios, Spirit of God, the same gives life. The Spirit of God hath given me life. So mo ni makita nato dinhi, there is unity in the Godhead. Wa gid ni sila magkasumpake, di po ni sila pwede mag-away kay usara ni ka Dios ang Amahan, Anak, balang Espiritu. Kaya nga sa Bible, kung i-mention ang tulo, dili mag-mention og Dios. Kaya kung i-mention ang tulo, then i-mention ang Dios, muingon pananglitan nga baptizing them in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Ghost, dili na gito usa ka Dios, tulo gito ka Dios, tulo pod ka persona. Mao na nga kung i-mention ang tulo, dili maghisgot og Dios. Kay naghisgot man na sa isa ka Dios ang tulo ka persona. Mao nang in the name, that is singular, that is authority, refers God because God is authority. Baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Ghost. Sa 1 John pod, there are three that be recorded in heaven, the Father, the Word, and the Holy Ghost, and these three are one. Ang three na nag-refer sa Father, Son, and Holy Ghost, nag-refer sa ilang persona as one God. Okay, so ato makita, there is unity in the Godhead in creation. God the Father, Jesus Christ the Son, and the Holy Ghost na involved sa creation. Number 2, in our salvation. In our salvation, ang God the Father mo ang planner of our salvation. Mo ni sa John chapter 3 verse 16 and 17, unsay gisulti dito? For God so loved the world. Ang God din refers God the Father, that He gave His only begotten Son, that is Jesus Christ. So kinsay mihatag, kinsay gaplano sa pagluwas? Of course, ang God the Father. Gihatag ang iyang bugtong gipakatawang anak, ug mo'y namatay dito sa cross, bayad sa itong mga sala, panabanhaw sa katulog adlaw. Ug yun ang Bible, aron bisan kinsa nga nagatuo kaniya, dili nagayod malaglag or dili na maimpierno. Apan adunay kinabuhing walay katapusan. That is salvation. That is heavenly life. Adunay, sa Kurap Bible, shall have eternal life. Shall have, will have, ibig sabihin umaabot pa. Pero ang preserved word of God, but have, that is present tense. Ibig sabihin, presently, the eternal life, the salvation of God is already given to us sa demidawat ni Jesus Christ nga atong manluluwas. Okay? Ingon ang Bible, for God sent not His Son into the world to condemn the world, but that the world through Him might be saved. So, makita na to, in our salvation, God the Father is involved. And then, how about the Son, the Son Jesus Christ?
Tingnan natin sa John chapter 3 verses 14 to 18. Unsa gingon dito ni John, and as Moses lifted up the serpent in the wilderness, even so must the Son of Man be lifted up. Naghisgot ni sa ding si Kristo kinahanglan ilansang na sa cross. Igaisa na sa kahoy kay mamatay siya bayad sa atong mga sala. Maingon nga si Moses yang giisa ang bitin dito sa kamingawan, katong tumbaga bitaw, bronze nga iyang gihimo nga murag bitin, then iyang gibutang dito sa tumoy sa kahoy, then iyang giisa kay katong mapaakan sa mga malala nga mga bitin usab, inigtan-aw nila ato maulian sila. Nagpicture out kato ni Jesus Christ nga kinahanglan ilansang sa cross aron ang mututok bisag makasasala, napaakan ni Satanas nga mao ang serpenteng karaan. Ingon ng Bible, mamaayo ta, dili na laglagon pa sa impyerno kung dili adunay kinabuhing walay katapusan. Oh, kita ni mo na, si Jesus na involved. Dili ang God the Father mo inamatay dito sa cross pagtubos na to, si Jesus Christ. Plano sa God the Father, ug ang iyang pulong nga mao ang gihimong anak sa Dios, Jesus. Ang iyang ngalan, siya, Dios tawhanong kahimtang namatay, nagulag balang dugo, bayad sa imo ug akong kasalanan. So Jesus was there. He was involved of our salvation because He is our Savior. The word Jesus means Savior. In Matthew chapter 1 verse 21, Matthew 1:21, ingon dito, thou shalt call His name Jesus, for He shall save His people from their sins. Giingnan sa angel, si Gabriel, matawo si Jesus Christ, dayon tawgon nimo ang iyang ngalan nga Jesus, kay iyang luwason ang iyang katawhan gikan sa ilang mga sala, kasi the word Jesus means manluluwas. So Jesus is involved, of course, sa atong kaluwasan. Dayon sa Ephesians chapter 1 verse 7. Ephesians chapter 1 verse 7 nagingon, in whom we have redemption through His blood, the forgiveness of sins according to the riches of His grace. Diha sa dugo ni Jesus Christ nga giula dito sa cross, kita karon nakabato na og katubsanan. Presently, we have, that is present tense. Presently, we have redemption. Alang sa mga magtotoo, naanatay katubsanan pinaagi sa dugo ni Kristo o kapasayloan sa atong mga sala. Okay? Kadtong atong mga sala sa una, motoy sala sa pagka napalayo sa Dios. Karon nagdawat ni Kristo nga atong manuluwas, we are adopted into God's family. Magkasala pa taghapon, magkasala labi na magdinanghag ta. Pero kana nga sala na sa pagkaanak sa Dios na. Ibig sabihin, nahimo na kang anak sa Dios because by receiving Christ, we are adopted into God's family. So, kung makasala ka, after you are now adopted into God's family, bunal ang imong maangkon. Ingon ang Bible, bunalan ka bilang anak ng Dios. Kaya ang dili bunalan, dili anak sa Dios. Kapasabot, kung luwas ka, magpakasala ka, bunalan juga. Nung kang kuhaon ang kaluwasan, kaya ang kaluwasan sa Dios, dayon. Kung dunay gutudlo og kaluwasan, wala-wala, maunay kaluwasan nga walay klaro, pero ang kaluwasan nga sa Dios klaro kay buhat ni sa Ginoo, and that is what we call eternal salvation. Hebrews 5:9, etc. etc. Ingon din ha, ang nagasugot doon ay kinabuhing dayon. Yes, dili ka magsugot aron makabatog kinabuhing dayon, magsugot ka aron makabatog, magsugot ka ilhanan nga nakabaton ka kinabuhing dayon. Pareha ra guna nang anang patay ang pagtuo ko walay buhat, kaya nga dili makabuhat kay ang pagtuo niya patay. Pero kung buhi ang imong pagtuo, tinuod kang nagatuo, tinuod kang luwas, na ay buhat na makita. Mon nagiingon sa panultian, good works will not produce salvation, but salvation produces good works. Because if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away, behold, all things are become new. Okay, so how about the Holy Spirit? Ang Holy Spirit ba na-involve usab sa atong salvation? Of course, tingnan natin. Sa John chapter 3 verses 3 to 7. John chapter 3 verses 3 to 7. Ingon din na, gawas lang kung ang tao igaanak pag-usab, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Sa following verse, ingon dito, gawas kung ang tao igaanak sa tubig ug sa espiritu, siya dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ang gianak sa unod man, ang gianak sa espiritu man. Busa ayaw kay bulong, ako nag-ingon kaninyo, kinahanglan kamo igaanak pag-usab. Necessary gyud, ye must be born again. Otherwise, there is no salvation, or no one can enter into heaven without being born again. What is born again? Anak ka sa espiritu na. Ibig sabihin, spiritual birth mo yan. By receiving Jesus Christ according to the Bible, dinha ta na born again.
Ingon ang kasulatan, kamo nahimo ng mga anak sa Dios pinaagi sa pagtuo kan Jesus Christ. Ang tubig din ha, based on the context, pwede siya o ga-refer sa physical birth. Ingon ang Bible, ang gianak sa unod, unod man. Ang gianak sa espiritu, espiritu man. Sa ato pa, kung igo lang kang gianak sa unod, wa ka igaanak sa espiritu, dili ka pwede makasulod sa langit. Ang water po din ha, pwede po o word of God. Parihara na ang husto. In 1 Peter chapter 1 verse 23, being born again, not of corruptible seed, but of incorruptible by the word of God. Small letter W refers to the written word of God, the Bible, in which liveth and abideth forever. Kaya nga naman, nakatuo ta sa Ginoo pinaagi sa iyang pulong atong gipaminaw. Okay? Because faith comes by hearing and hearing by the word of God. Kundi lang tungod sa Bible, ako dili mabag-o, dili maluwas, di ko kasiguro maatog langit. Pero karon nakahibalo nako kay mituo ko sa pulong sa Ginoo. Mahanaw pang langit ug yuta, ang pulong sa Dios dili gayod mahanaw. Okay, another pagyod. Sa Titus chapter 3 verse 5. Titus chapter 3 verse 5, anong sabi? Not by works of righteousness which we have done, but according to His mercy, He saved us by the washing of regeneration and renewing of the Holy Ghost. Sa diyang naluwas ta, kay gikaluyan ta sa Ginoo, ingon ang Bible, gihugasan na ang atong pagka makasasala, then gibag-o ta diha sa balaang Espiritu. Sa ato pa, ang Holy Trinity, the Father, Son, and Holy Ghost, talagang dunay unity. Dili ni sila pwede mag-away. Ug dunay tulo ka hari nga dili isa ka Dios o dili isa ka kanang tawo lang ba tawo, dili Dios. Kung dunay tulo ka hari sa isa ka kingdom, pwede na sila magbikel, maghiluanay, magpinatyanay, parang ang isa ra gyoy magpabilin. Pwede na sila magbikel. Pero ang Holy Trinity of God dili pwedeng magbikel. Nga naman, they are just one God in three persons. Katulad ng isang tao. Isa ka tao, natay body, soul, and spirit. Kung mag-away ning tulo, bungkag ang imong pagkatao. Nga naman, kaya naisulat na, ang lawas nga wala espiritu, patay. Therefore, kung ang tao buhi, naapa niya ang kalag, lawas ug espiritu, naghiusa pa. Hinaot nga doon natin nakuha, usahay ang mga tao di mo to, kay gusto man nila ipareha nila nga, mahimo bago na ang amahan ug anak usara. Alang-alang ug ipareha ni mga tao, natural lahi gyud. Pero Dios man nga itong isgutan. Makabuhat na siya sa tao, makakontrol na siya sa tao, kung pareha ra po siya buot o gahom sa tao. Hoy, pag matinuohon mo, ayaw nyo himo ang taong makasasala ang Dios, because God is all powerful. Dili na tumatugkad ang iyang pagka-Diyos. Kung unsay gipadayag sa Bible, maulan na'y angay natong tuuhan. Nga nung nahibalo man ka na, pastor, siguro mangutana ka. Kaya mo may gingon sa Bible. Doon na gingon sa kasulatan, Deuteronomy 29:29, secret things belong to God, but those things which are revealed by God are belong to man. Secret things belong to God. But those things nga revealed by God belong to men. Hinaot nga doon natin nakuha. Huwag mo malibog. Arita sa ikatulo. In our eternal security. Unsa man eternal security? Ibig sabihin, once you are saved, you are forever saved. Daghang di kadawat ana. Pero mutuo mo sa dili, tuon na lang ba dili. Kaya nga naman, unsay na sulat, walay pagalaktawan sa kasulatan, hangtod ang tanan matumang. Okay. In our eternal security. The unity of the Godhead. Number 1, in creation. Number 2, in our salvation. Number 3, in our eternal security. God the Father. Ang God the Father nagkupot na to. God the Father holds us. Unsay gingon sa John chapter 10 verse 29, my Father which gave them me is greater than all, and no man is able to pluck them out of my Father's hand. Imagine, gikubtan dito sa amahan, di lang kay gibuhatan niya physically, di lang kay gigrasyahan ta gikaluyan, gilamdagang sa labutan aron maghinulsol og modawat ni Jesus Christ nga atong manuluwas, di lang hanggang diyan ang kaya ng Dios sa ating buhay, gikuptan pa gyud ta. Unya, mawala imong kaluwasan, gamhanan ka pa kay sa Dios nimo. Dili klaro imong Dios kung ganon. Okay. So salamat mga Bible students nga nagmatinuhon mo sa Diyos sa Biblia. Kang Diyos sa relihiyon way klaro, pero Diyos sa Biblia sigurado.
Mao na gabuhat na to. Oh, God the Father holds us, gikuptan ta sa Diyos Amahan. How about Jesus Christ? Gikuptan po ta, Jesus Christ holds us also. Matod pan Jesus Christ sa John chapter 10, verse 27 and 28, my sheep hear my voice, and I know them, and they follow me. And I give, that is present tense, and I give unto them eternal life. Dili temporal life, nga masipyat kuhaon. Gigahataga na. Dili ang Diyos sa magtao nga kon mabikil gamay mamawi. Ang Diyos dili, because He is perfect. Kay kung mamawi pang Diyos, nahibalo na gud siya nga dili ta perfect. Masipyat ta sa unahan, di na lang niya ihatag kay gabawi-bawi siya na, mura siya maestra ba? Mura siya maestro nga kanunay nga erase. Erasure is a sign of being imperfect. But God is perfect. Hibalo na siya sa unahan, gihatag na gina niya. Kay balo siya nga permanente na kay naisulat na dili na gayon na pagabawion pa. Kay mag-abusar ta. Like father, like son. Kung anak ka siyawa, abusador ka. Pero anak ka sa Dios, dili ka abusador. Be holy because your Father, your God is holy. Okay? Ang anak sa Dios, muliwat sa Dios. So, unsay gingon didi, and I give unto them eternal life, and they shall never perish, neither shall any man pluck them out of my hand. Si Jesus po din nagkupot na to. How about the Holy Spirit? Ang Holy Spirit nagsilyo na to hangtod sa rapture. Wala may gud hangtod masipya ta, hangtod sa rapture. Mabala ka ba ng Diyos masipya ta nga na may bunal ng Ginoong di man mahot dag bunal? Hot dan pagbunal ang ginikanan aning kalibutan na. Kay pag-ingon sa mga taga DSWD og ayaw bunal mahadlok na kang bunal kay basig makasuan ka. Pero ang Ginoo, kinsa may mukaso sa Ginoo? Aber? Ay na lang gid mong pakiglali sa kamatuoran. May paimudawat na lang mo unsay tinuod. Doon nagingon, we can do nothing against the truth but for truth. Okay? So matod pa din sa Ephesians chapter 1 verse 13 and 14. Ephesians chapter 1 verses 13 and 14. In whom ye also trusted. After that ye heard the word of truth, the gospel of your salvation, in whom also after that ye believed, ye were sealed with the Holy Spirit of promise, which is the earnest of our inheritance until the redemption of the purchased possession unto the praise of His glory. Unsa kuno? Sa diyang nakadungog ta kay naminaw ta nga mapaubsanon sa pulong sa Ginoo kay naay pastor nag-share nato. Na ay mga tao nag-share na to may tungod sa gospel of Jesus Christ, sa katubsanan sa iyang gibuhat, may tungod sa mayong balita sa atong kaluwasan. Ingon ang Bible, sa diyan mituo na ta gisilyuhan ta ni anang balaang espiritu sa saad. Nga mao ang patinga sa atong panulundon. Langit ang panulundon na to. Jesus said, in my Father's house are many mansions prepared for you. Ingon ang Bible, ingon pa din which is the earnest of our inheritance until the redemption of the purchased possession. Hangtod sa katubsanan sa pinalit nga kabtangan, kita gipalit na ta sa hamiling dugo ni Jesus. Hangtod tubson na ning lawasa, that is rapture time. During rapture time, tubson ang atong lawas. Ang atong lawas, nagaglawas nga di na madunot, di na uhawon, di na gutumon, di na magdaot, di na matigulang, pit ng gwapuha, pit ng gwapaha, limtak ayaw magsidlak sama sa iyang kasidlak. May sama unya taniya, ingon ang kasulatan. Amang kana. Ingon ang Bible, ngadtos pagdaig siyang himaya. Ang silyo sa balang espiritu usbunakaw hangtod sa rapture ne. Mao na nga ang eternal security di na pagtulon ag relihiyon, di na pagtulon ag tao. Pagtulon ana sa Ginoo. The Father holds us. The Holy Spirit holds us. And the Jesus Christ the Son holds us also. And the Holy Spirit seals us, gisilyuhan ta hangtod sa rapture. So, the unity of the Godhead. 4 things we have to consider. Number 1, in creation, in our salvation, in our eternal security, lastly, in our glorification someday. Kanang i-rapture na ta ba? Taga na ta glorified body. Ang God the Father, na-involve siya unya sa rapture. Di ta ma-rapture og walay involvement sa God the Father. In Romans chapter 5 verse 2, may sulat, Romans chapter 5 verse 2, sa God the Father ta. Ingon din by whom also we have access by faith into this grace wherein we stand, and rejoice in hope of the glory of God. Ang atong gikalipay nga paglaom sa himaya sa Dios, rapture yan. Nga naman, ang rapture gitawag ni blessed hope, looking for that blessed hope, and the glorious appearing of the great God and our Savior Jesus Christ.
gitaw na glorious appearing, kay makita na to siya nga mahimayaon, sa mahimayaon yung lawas, mao po ang time nga atong lawas, iyan na unyang himayaon sama sa iyang dili madunotong lawas. Oh. So, unsa pa gyud sa 1 Thessalonians chapter 4 verse 13 and 14. 1 Thessalonians chapter 4 verses 13 and 14. But I would not have you to be ignorant, brethren, concerning them which are asleep. Kaning asleep dire tulog, gitaw ni Greek term for dead, yung namatay na. Pero di na tulog nga pukawon lang nimo. Ginoo ra gyud makapukaw kay nagisgot na sa kamatayon. Ibig sabihin, kadtong nangamatay na, nga mga loved ones na to, nga mga saved pod, magtutuo pod, ingon ang Bible, di mo tigpalabig ka gool sama sa mga ignorante nga way paglaom. Nganong ignorante, wala masayod sa pulong sa Ginoo kay gisalikway man nila, wa man nila tun nga para man ta nato. Bible, basic information before leaving earth. Basic pero gisalikway wala tagda. Puno na tagkaalam sa kalibutan pero ang kaalam ay tungod sa kinabuhi nabiyaan. Ang basic hino nabiyaan. Ang basic gani dapat maguna. Okay? Ingon pa ni, that ye sorrow not even as others which have no hope. In verse 14, for if we believe that Jesus died and rose again, even so them also which sleep in Jesus will God bring with Him. Inignaog na unya ni Jesus kay ingno na sa God the Father. Jesus, naog na. Tagbuan na ang mga luwas kay ako nang ibubo ang dakong kasakitan sa yuta. Tagbuan na. Iya pong ipadala ang mga kalag atong mga mahal sa kinabuhi nga tuan na dito karon. Aron ang ilang lawas dire muasimbol to automatically by God's power sa ilang kalag nga mukuyog po ni Jesus. Ang lawas po dire manguyog po nato nga mga luwas tagbo ni Jesus sa kanginan. Kinsay kaingon ang pulong sa Ginoo. E nga naman ini kamatay sa tawo dili tinuod ang maglutaw-lutaw sa hangin. Bagyohon pa lang na di ting bunugan na. Inig kamatay sa taong luwas. Ingon ang Bible, to be absent from this body and to be present with the Lord. Inig kamatay ang iyang lawas ng ilubong. Pero ang iyang kalag, makig-uba na sa Ginoo. Inigbalik sa Ginoo, dadon pod, kuyog pod sa Ginoo. Okay, Jesus Christ the Son. Okay, tanaw na to ang trabaho ni Jesus Christ during our glorification someday, during rapture time. Titus chapter 2 verse 13, anong sabi? Titus 2:13, looking for that blessed hope and the glorious appearing of the great God and our Savior Jesus Christ. Nga naman, sa rapture time, si Jesus ang manaog. Si Jesus ang manaog nga mutagbo ta didto niya. Sa 1 Thessalonians chapter 4 verse 16 and 17. 1 Thessalonians chapter 4 verses 16 and 17. For the Lord Himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of the archangel, and with the trump of God. And the dead in Christ shall rise first. Then we which are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. And so shall we ever be with the Lord. Nakita ninyo? Ang Ginoo mismo mo ay makanaog. Dahil inignaog niya, mutagbo rata sa kahanginan. Ang nangamatay ng mga luwas pod, ang ilang mga lawas, mukuyog na to, mabuhi, mutagbo dito sa Ginoo sa kahanginan. Kaya ang ila ang kalag nga tua sa Ginoo mo asimbol nila automatically dito sa kalangitan, diya sa kahanginan mutagbo. Pero dadon sa langit, di kay anaratan ng panganod din na maglutaw-lutaw. Dadon ta dito, tagbuon ba lang ba? Kay kita may pangasawunon sa Ginoo. Na may kaminyoon dito niya. Ibig sabihin anang kaminyoon, union forever. Dire magbulag pa ng uban tungod sa trabaho, di magsinabtanay, pero dito makig-uban na taon niya sa Ginoo sa kanunay. Manang mato padre, we meet the Lord in the air, and so shall we ever be with the Lord. Makiguban na unya tanya permanente. How about the Holy Spirit during our glorification someday, rapture time? Involved ba siya? The answer is yes. Romans chapter 8 verses 10 and 11. Romans chapter 8 verses 10 and 11. Anong sabi? And if Christ be in you, the body is dead because of sin, but the Spirit, capital letter S, is life because of righteousness. So ang naghatag na to kinabuhing dayon ang Holy Spirit di ay ni asulod na to because the Spirit of God is God's life yan. Katulad ng espiritu ng tao. Ang espiritu sa tao mo na life sa tao. Okay?
Then ang soul kalag sa tao mo na ang mo plano, mind, will and emotion ug kining body nga makita mao ni ang visible nga part sa atong pagkatao. Ang atong body, it corresponds to Jesus Christ, the God in the flesh. Ang ato nga soul, it corresponds to God the Father, the planner of all things. Ug nga atong espiritu, it corresponds to the Holy Spirit. Kaya nga sa diha nga ang Holy Spirit na nato, kay gisilyo siya automatically during the time dawat ni Jesus Christ nga atong manuluwas ingon ang Bible, bisag makasasala paning lawasa, ang espiritu nahimong kinabuhi sulod nato. Tungod sa pagkamatarong kay gimatarong tas pinagis pagtuo nato kay Jesus according to the Bible. In verse 11, Romans 8:11, but if the Spirit of him that raised up Jesus from the dead dwell in you, he that raised up Christ from the dead shall also quicken your mortal bodies by his Spirit that dwelleth in you. Okay? So diyan nato makita nga during the time sa rapture, ang balang espiritu di ay mo'y mubuhi ining lawasa. Ibig sabihin mo ay muhatag natong incorruptible body. Ang Holy Spirit pinaagi sa balang espiritu iyang buhion, iyang tagaag spiritual body ta. So diha nato makita nga ang Dios di ay ang amahan, anak ug balang espiritu dili magkasumpaki, they are interdependent, nagtinabangay. Kaya nga there is unity in the Godhead. Okay? Here we say the three persons of the Godhead are working together interdependently. Okay, wala tanilibgan. Unsaon ninyo ron pagpangutana nga naarama mo diha? Di araman ko dire. Okay, mo nang the best I can akong gihimo nga unta masabtan ninyo sa pinakayano nga paagi. Okay, naot do natin nakuha. So ayaw kalimtan ninyo to, memorize ninyo ang meaning sa definition sa Trinity. Memorize ninyo. There is only one God, but in the unity of the Godhead, there are three eternal and co-equal persons, the same in substance but distinct in subsistence. So, the unity of the Godhead is the topic we have. There are four things we have to consider. Number one, in creation, there is unity in the Godhead. In creation, Amahan, Anak, Balang, Espiritu na involved sa creation time. In our salvation, Amahan, Anak, Balang, Espiritu na involved sa atong kaluwasan. In our eternal security, na involved ang Amahan, Anak, Balang, Espiritu. Kaya nga, bisan si Satanas, iya mga demonyo, bisan ikaw, di ka kakuha sa imong kaluwasan. Unsa man po'y nakaon nimong kuhaon nimong kaluwasan nimo? Unsay nakaon nimo? Kinsa bang tawhana gusto mo adtog impierno? Mo na nga gilibog-libog ra gyud ning uban sa demonyo. Tuon na lang ta sa pabor nga gihatag sa Ginoo, and that is what grace is all about, unmerited favor. Siya ang atong protector, siya ang atong good shepherd, etc., etc. Have faith in God. Sabi gyud, in our glorification someday, during rapture time, Amahan, Anak, Balang, Espiritu na involved gyapon because of the unity of the Godhead. Hinaut nga doon natin nakuha, mag-pray taaging pagtapos. Salamat Lord sa grasya ug kaluoy. Salamat sa mga estudyante, proteksyon na ilang kinabuhi, imo silang blessing sa ilang family. Unta pinaagi sa ilang kinabuhi as you promised, believe in the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved in thy house. Unta maggamit pa kining mga Bible students. Ug kon kining video makita usab sa uban, unta maging blessing ni ug magmatinuohon sila kang Kristo nga ilang nag-iisang tagapagligtas. Ug sa kaluwasan nga walay makakuha kay kinsa gupoy ganahan aning mubiya. This is our life. Ug salamat Ginoo, ikaw mo tag-iane, ikaw gabantay nini sa among kinabuhi. Thanks for everything. To God be the glory. Great things you have done. In Jesus name I pray. Amen. Okay, hantod na po sa sunod. Salamat sa pag-attend o sa pagpaminaw. God bless.